Hi mga ka-Ronbel, mahipulong huybis ka natong tanan. Manawang tag bagoong na alamang, ani sa buto sa fresh nga alamang. Nay nanuroy senior citizen nag door to door siya, lukto siya planggana og mga seafoods. Motong ipalitan nako. Amazing kaayo, di ba? Sana all ko gihan. Maong maghipon ta karon for this time fresh siya. Nya ang version ako karon kay Sisig Na Hipon. Ya basta sisig ganam nay kalamansi og sibuyas, di ba? So wala siya kalamansi og sibuyas this time. Basta inani kadak kay gitawag ni siya tiny or small or mini shrimp. Ang iyang scientific name kay Caridae. Related din sila sa crustacean animals like crabs, crayfish, and lobsters. Rated and updated by Elliot B. and Blair W. Ang mga benefits niya kay full of nutrients and supports brain health and thyroid function. Niya makatabang siya sa heart health, na siya low calorie, high nutrition siya, excellent source of protein and minerals. Unya, nag-wonder gihapon mo, ay napag-wonder kay maka-provide gina siya many wonders for your body, especially trying to lose some weight. 68 itong gasto ani niya makakaon ang 8 kataw niya sa gilamian man akong igsuon nga nibisita diri nagdasi ya nagbring house. Presenting ang sizzling natong sisig nga shrimp instead nga pork. Oh, nangamay na. Magsukad sa ako kay magsugod na may kaon. Sorry na lang sa allergy ani. Have a happy hipon nga sisig lunch everyone. Mao kini Ronbel Gums.